guys diya diri sa basketballan no sa second battalion upper. Nanay abot nang kuan mo diri kining board o ring. Ganada na. Patalikod na to. So mo na ni siya ho. Mo na siya kuan gito kani. No. Muna. Kaduhan ni kabuok. So mabaguhan na niya mong board dire. Tara, mo na yung board mong karaan. So dyan na yung porma. Ibutangan nila og kining frame kay gamay mamong kuan diri. Ang frame sa una gamay. So kani sakto na niya gisukdan na nilaan. Gamay kayo. Yaro gid board ani yung lapad ini. Grabe jo di maigo. Kadako na ning kuan na prima. Kadahapon man. So dyan na may bagong ring dire ha. Dyan na 2. Oh ready nanay net. Oh, kaya ba? Oh. Oh, wala ba? Daghang salamat yun sa mga sponsor ano, sa kapitan, mga konsehal, dito sa mga dito sa mayor, no? Ug yung mga kabanan, thank you. Kay manindot na niya mong basketballan o jutay. Mo niya to karaan. Mani mo karaang mga board diri. Board ra o kuan namong kuan ring kay ang poste din ano nila. Alis dan kayo ligon ba ko no pero medyo alanganin lang yan mong poste kay dili kayo bawog ba. Mubo lang kayo gliog o mag kuang ka kining pinaspasay kag lusot din ha ana jud kas paderigo. Sagdi lang. May nang nanaputay kuan ba bagong kuan board o ring. Sunod basin og maalis danig poste. Nung kana sa pagkaligon pa mo po ni poste ha. O tara. Duwa na ni. Onyang hapon ni maduaan na ni. Mahuman ni nila. Nag-record na sila, connect na sila sa kuan. Kay i-welding pa man na des babaw. Nagda sila kuan kaning bali stand or tungtungan. So mo ni among diri adapita. Mo ni karaang poste god karaan po ning ring. Pila na ni katuig ring nga o kaning board na di na matanggal kan kuyokon ra hindi na tagugot ya di na magtan tayaan naman na tagak kang hero tagak ka pakongkod Ay gabi malaputan ka gabi. bolt di pa matangtang Kato gini mahal nun yung plywood ka. Kuan ni man dugay na pila na katuig ka Ay. basta marin. Ko na marin. kay board pa man dito sa proper sa una Kay kung tawra ko dinari lang. ana No, lubag man. Malubag ang bangilanan na siya lagi tanah lubag mo nga na ba bahirig lubag ang board nya ang fiber kay straight man to lagi na kita sa. Layo. Right. sas kalayo ra ng bukara ay Uno kapin. Ha? Uno kapin. Bestikas mga report po. murag wa naman siguro tira ng largo guro Kuha ni magkagi siguro eskwela. Wala lagi. Bigilan.
Wala mo na ipum. Main itong banana kita dako day kayo ba? Ano pa rin mo lang tauran day? Sa kuan. Tambag. Gikan diri. Klaro na nating linya. Itong tango ng kuan. Sa kabod kay dati panahon. Itong tango ng karaan nga kuin. Ano ilang gitabas. Back up na grinder kay nagdaot ang kan binuangang usa. Sige, back up niya original kana nilang grinder. Mabi kusog kag tingog oy. Kusog kay tingog. Nana. Kami na lang kuwang harap maputol. Ang babaw na lang siguro ay maputol. Katong babaw lang eh. Tangtang na.
Tangtang ng karang board. Nag-back up. Naro sa ray. Aw, garo sa ray. Naro sa ray, kasi mahuga ka. Magilita naman ako ng seatbelt. So, ang babaw na gunit ana pugong sa karaang board. Karaang frame ba frame. Ana nindot na nito naon ron. Gamay po may gong wire dia, basig mo karang wire. Magturos. Sabod ba? Wow, okay, sabod raman dai pod. Sakto di mo kay sabod raman. So dire na siya kuhaon. Ayan. Angat pa gamay. Okay, sabod ko. Okay. Okay. Ilabay. Wala, basta matuwad ng kuan. Okay, yun na. Tangtang na. Tanggal na. Nindot na kita naman. So, mana. Forma na siya. Nindot na tanawon. Okay, din lang sa tako to update na muna ako anig mahuman na tanan na. Bye bye.